Mismong si Miriam Suwaseto, Executive Director sa Nagdiliab Foundation, ang nag-turnover sa 20 ka mga bangka alang sa mga mananagat sa Barangay Buet Tambis, Tuburan, Basilan. Kamahin kini sa Project Converge sa Nagdiliab Foundation pinaagi sa suporta sa Asia Foundation nga nagtinguha nga mapalig-on ug mulambo ang panginabuhian sa mga mangingisda sa coastal area sa Barangay Buet Tambis. Una nang nakadawat ang ubang mananagat sa lugar ug 15 ka mga bangka ni adtong Oktubre 2022 ug nasundan karon tuiga nga gipanghatag sa mga piniling benepisyaryo. Mitambong atol sa turnover ceremony mao sila si Barangay Captain Abdel Latif, 18th Infantry Battalion Commander Lieutenant Colonel Cyril Santander, Tuburan Municipal Police Station Chief Police Lieutenant Sam Adam ug ang Tuburan LGU. Nagpasalamat si Mayor Jaber Kalahal sa Nagdiliab Foundation Incorporated, Project Converge ug the Asia Foundation sa suporta ug pagtabang sa mga mananagat. Dugang pa sa mayor nga kining bangka maoy mo suporta sa mga panginabuhian ug panginahanglanon sa matag pamilya sa mga benepisyaryo. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.